He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me not. Hinuta dyan ani dyan sa bukid. Uy, kay dagan kayo mga tawa. Sige daog, sige aso ang palibot. Uy, naalagi ka. Naalagi ka. Naapo gani ka. Kau pa rin mo ay. Kaputi lagi ka. Hala, ninot lagi ka asyos. Lagi. Bay man ni mama. Amo man ni diri. Wala ka dato din niya. Daghan nga ni flowers ka. Nindot ka asyos. Bakit pa kami? Lala, ay mama, ay mo asyos. Ay mama. Yaga-yaga. Wapa ni mo ay. Alangan kayo. Nakaputi lagi ka. Kaputi lagi ka ron. Ako man angel. Wala ba ka kanang hari-hari sa mga engkanto. Kanang kuwan sa na ay. Kanang white lady. Hari-hari sa engkanto. Dili man ko white lady. Ha? Dili man ko white lady. Ikaw gani umuray mo naong og plant. Para og plant laong. Imong na, imong kakpan niya. Kusog kita mo kritik. Nindot lagi kay kanang sa ulo lagi. Ayaw oy. Apa ni may? Kisa kami. Ayaw oy sa man mama. Ayaw ma. Mama makalok ba ay. Ingon kani ni dala ka ani. Balik ni mama. Butterfly. Butterfly. Butterfly? Butterfly! Takaw ka kuwan. Ay, dili man agad butterfly. Butterfly mo na. He loves me not. Ano na lagi He loves me. na? He loves me. Loves me? He loves me? Dili ko. Uy. Kisa ko pi. Ayaw gud ayaw. Buta ni ko na ganang mayana. Ay. Ikaw ba? Bad lagi ka kayo. Nako pangutanan. Dili ba? Ano na ka ba? Naalagi ka diri po lagi. Amo man ni diri. Mga nilay. Isak-asak ko na aman ba ka? Ay. Ikaw man ani diri sa amo ha. Ibog ka nako na. Ay, tama. Kanang duwa tas kalibunan. Ganahan ka kalibunan. Dili ko kay matuno ko. Ano ma? Matuno ka. Ganahan ka kanang tuksak-tuksakon. Pagdakon mo. Kung saan ka rin mo pagdakon di ay. Haman ko og school. Gusto ko mag stewardess. Ha? Stewardess. Kanang nasa airplane. Ah, kanang mutugpo og aeroplano. Maana sa stewardess. Ako na iba sa kulolo ko. Kanang stewardess ka no. Kanang ako kuno mga saon. Kanang stewardess. Kanang mutugpo og mga aeroplano. Dili ka na. Lak, ibaw namong ba? Mura man aqua. Ako ay. Ang ngayon ka ako kay puti ka. Ikaw lang Kaya ka. Ayaw. Dili ka. Nila ka puti kayo ka. Kuan magana sa nila. Grabe kay hulong ba. Dili abang ana. Dili man ni abang. Bay man ni mama. Dato kay mo dili on nindot kayo ang inyong lugar on nindot kayo. Dili man. Dili na. Kayo may dato. Dai ka daw. Klaro kay aso ang palibot. Dili man na aso. Sorry na. Pag man na. Pag. Pag. Nindot kayo dili ko na. Pagdako la. Bukalan ka. Kayo rin yung anay. Pagdako ni mo. Nang maminyo ta. Oh, minyo ko kanang ganahan ko kanang trabaho kanang standby. Kaya mong trabaho. Standby. Wala man na sindo. Kabe yung trabaho ko pero ganahan ko kanang pulis niya. Dako. Usasan ka. Dako. Ganahan ko. Kanang pasirot ka. Bako na. Ganahan ko anak ako. Ako kadako na ako. Lagi, ikaw ka to stewardess, di ba? Pero hindi ko maminyo. Ano man? Kay si mama gani nagminyo si mama og sayo. Sige ra si mama og hila. Ano man? Dakon kayo bill. Wala si Ay, kanang di ko, kanang ala na lang. Di naman taganahan kanang maminyo. Kanang di na ko ganahan matiguang. Ganahan na lang ko kanang padayon na lang ko bata ba kay wala ko yung problema ba. Ganahan ko. ganahan ka dako na imong edad pero kanang bata imong hunahuna na dako na kag edad. Kanang bata ang otak. Kanang bata ang otak. Bangbuang. Pati kanang uy. Ayun, bati-bati, good. Kada kita na to ba imong nang wala na usab maor gyapon. Ikaw bang gani, wala na kay katubo gani. Sige ko yung putok, wala dyan ka ng tubo. Kapila na kaadlaw, wala dyan ka ng tubo. Ayaw, good, ana, good, una-una, good na. Pasig na, dapat. Ayaw ana oy. Kasi ko na lagi karon. Ayaw imutian. Ana nimo na ako ba? Kayo daan. Nakuya ko itiam. Duha na lang ta dito, ganang tago-tago sa kalibunan gani. Maligi ko diha. Ay, sama. Wala, mama. Sabar ko Wala. mama. Di ba? Ayaw mi kamot na ko. Uy, Ayaw, ayaw, magtagat. Ayaw, magtagat. Ayaw. Ayaw, talak ta dito. Dapat. Ano,